So mao ni mag-unbox na pud ko kay nabudol na pud ko. Naabot ni siya mga 5 days ago na pero karon pa jud tawon ako naabrihan. So mao ni siya ni order kong tripod. Actually bisan wala ka ga-vlog useful gyapon kaayo ni. Kay og maglaag mo family and friends, unya wala mo'y mapamalihog kung kinsa mo picture sa inyo ha. Mao na ni ang sagot sa inyo nga problema. Kay kani siya, pwede ni siya sa smartphone, pwede po siya sa DSLR. Nya, aluminum alloy pag yun ang iyang stand, o diba? Ligon kayo siya. Naa siya universal interface, lightweight, and portable pag yun. Unya, 103 kg ang iyang load capacity. Bisan bot nga panimugda kong bato, makaya ra niya. Dayon, pwede ka mo pili kung with shutter ba imuha or wala ra. Unya, ang nakada best pagod anino, ang iyahang maximum diameter kay up to 25 mm o asa mo mangita na perting taasa. Taas pa sa imuha. Sa imuhang pasensya. Kamuha lahi na inyong gihuna-huna. Bitaw oy mao ni siya, taas yun siya kaayo. Lagmit mo lapaw pa na siya sa imuha kung magtindog ka. Kung putot ra ka. Pwede na siya nga ikatulo na mo i-extend, pwede ka isa, kaduwa. Depende ra gud nimo, then mao na siya ang ikatulo, ang pinakataas na niya. Samot pag yun, kung nakataas pa na iyang liog-liog, mura na gyud siya giraffe. So mao to, diba, patsada? So unsa pa nyo gihulat, palit na.